Yun tayo yung mga naligo rin ba? Ano perting At tayo makita ang mga paa nga puti ba? mas pindot ato na idagdag maligo kay magsigit ang tanto sa paa. Oo gani, vitamin sa mata na to ba? Kay, ay, karon god, ibaw kating trabaho ng eskwela. Mo nang wala gid paang makita dali. Kasi na pa rin basag. Oh, swerte lang kayo ron na maganita. Ay, pwede mo tana? Kanang asa di dapat ka ng kamuhawi. Nasa luyo. Kanang liguanan. Asa din yun? Huwag gadumdum dire. Ay, okay na ka? Ma'am, ma'am. Ma'am. Eh, ang sa pangutana ni mo, ma? Asa ko no kabuhawi? Kabuhawi ba? Oh, Liguanan ba? Kini kabuhawi na diri. Kabuhawi Oh, na niya. mo ni siya. Liguanan? Naubos ay, naubos. Oh. Salamat kayo, okay. Sara lagi ka, ika Rosa? Okay. Dili, nakoy ka uban, pero musunod ra sila. Una lang ko ba kay gusto lagi nako kanang maligo din ko ba kay. Excited Dili ka na ko gahawak ni lagod to. Wala na kay kuyog? Nakoy kuyog pero wala pa sila. Mo Padong padong na dai ka diri, excited dai ka maligo dai. Ya, pasensya kayo kay nakupasan ko sig pangitan dan asa dapit ang kwan. Wala ra ka nagdali, miss. Wala ra ka nagdali. Eh gusto Wala sa naman. makikistorya-istorya ang tani mo ba? Okay ra mo gani mo. Okay naman. Wala man ka kay kanang bana, uyab ana ba? Wala. Ay wala. Wala ko'y bana, wala Kay sa kanang, kuya. kini akong kauban sa ulitaw ni siya. Litang doon. Oh, taon ni siya. Jisa. Roger. Oh, Jisa. Sario Balbahotog. Sa pangalan mo, Roger? Roger. Ah, Roger. Siya si Roger. Utang ilagro kay lain ka paminawon. Roger. Oh. Kasi kanang kasi ganahan ka kanang ano ma'am? Maligo na ka dito kay Ay, kanang, nyala sa kayo, paabot lang kasi mga kauban. Kauban mo ako, good. Oh, first time ni mo dere, first time ni mo. Oo, first time. Mabita ng utana ko ba? Ah, Kanang, salamat kayo ha. May gani na ako Uy, uy. din nagtambay. Oh, may problema. Kami gyud naaragi mi diri kay kami manggoy caretaker diri aning Kambuhawi god. Kung inag-adto nimo didto gani, has kang limpyo ha. Oh, wa kay bisag usang Basura. basura. Kining Oh. ilabay bisag asa kay ako rin tipunit. Oo, oo. Siya ang tigpunit. Nana kay authorize. Bisag asan mo ilabay kay ako may tipunit. Bisag labay pa nimo sa tubig. Ako na sa umon. Buanga ka, wala mo kayo punit tabang dito. Anil higwanga kam, sige kag ingong punit. Unsay, okay. Yeah. Wala ka tong Tama. bagong mata ba ning puti. Nabutan nga ng Ikaw. puling napitong. Ikaw miss ba? Ay, sorry. Sa tanang nakita mo ning agi diri, ikaw ang pinakarang-arang nga babae. Ay, sure ay. Mulagi? Sure ay. Ay, may story ba na kay bana or uyab? Wala lagi ipangutan na. Ay, pasensya na kay. Balik. Kini kung mawa ko sa kunang-una ba makakita kog babae nga gwapa puti. Tagsarang na siya kita gwapa god kay permira ni Deres Bukid wa ginamatog highway. Taga diri mo? Oh, ano po yung meaning kahuya? Kami gigirtikin. Oh, Kami tikpunit sa basura. Oo, day. Inagkalasayas gabi eh, sobra yan eh. Daghan na naligo. Wala kayo. Wala kayo nangaligo ron kay Kaya mo ba silang kambuhaw, nindot kayo, limpyo kuno kayo. limpyo kita ka. Tanawa, di ka makakita og plastic. Oh, asam kit ano mo plastic? Wa makakita ka ka? Wala. Ang plastic doras factory. Oh. Huh. Di ka may tapos samot eh nagnaog ni mo dito. Na dito di nga nang basurahan. Lamok. Magaling kang kupal ka. Aw. Kana, Kana ini bising magkasinabot mong duha ba way problema. Sinabot mong duha para dili ra man ta maghuot soda ni dako may soda ni. Labo pa Kanang- dito. pwede manghi bisig asa. Oh, tanang nakita nimo palibot CR. Nana kay authorize kay kami may caretaker dire. What is CR dire? Tanang nakita nimo CR. Ito, kalibunan man pwede na Day. siguro manghi eh. Kanang Dili makita siya mo. tawagan ni nature. Wala imi pabuhat og CR kay maguba ang nature na mo diri. Basta mga gwapa. Kutob sa matan-on mong kalibunan. Nana kay authorize mag-siya. Sige ka na. Pero batig na hindi na mamasyar at nagyod sa siya. Manghihi. Dili sa Sige, kakawayan. manghi sa kuha kay hiuna na ko eh. Sige. Sige. Dili na pwede ari ka sa leyo na manghihi. Pwede mga takubo raw. Ay lang. Ato lang dato. Anywhere gusto nimo makita nimo CR na. Ato lang gabi ka. Atala ka? Sige, salamat kayo ha. O, isa pa yan! Halika lang mi dire ha.
Mura mag Di kayo. Amag kayo. Pwede isuga ng kagabi eh. Ang bugan ato. Ming-ming. Kita reka, nakasultin to ping-ping. Taga sa syudad na. Sige, magkagarir ko. Ayaw kong pirbay kay dili pares. Bay. Indot kasi ang panit kay murag akong junior ba nag-anak mo junior at ako lang ipuber. Magabantay ka kunyar. Ato sundon. Patay di ta magpiso na. Preso man niya. Yabag ka. Ato rang tanah. Lagi lang tang matats. Di, dili na to sundon para ililon. Para ba ka ng bisig unsa may tabo pa? Ha? Magaling kang kupal ka. Uno kay mong saya siya. Oo, ani. Kita bay First ticket. time ba? Oh, kita may ticket rin na. Nagbarog lagi na. Atak. Kasibo man siguro. Magkaiyak. Di siguro. Basta nagdali-dali siya ba? Siha. Bantog lang ka ng murag gamay yun rasig diri ba? Murag naulian ang akong duka pero ako malasa. Murag bayot man na. Di jud kay mura. Bayot yun. Sus. Sayang nga. Uy. Kuwapar ba ka? Maki may ilan naman. Oh my god. NANI?! Ganyan mo? Eh, karon pa. Yes, Nama, nama may gigukod nga lamok. Ngari pa daw ang lamok. Sorry. Kahit biya kay ka sa kong kauban. Kahit Adili! Nakita niyo akong talong. Wala ko kita siya. ha? Di ba type puguli mo sa? Oh, kahit kay kanila. Hingon siya na ako nga minuan Ikaw sa type puguli mo, yung kaputi kayo. Oh, hingon ako puti pero okay yung type tika. Kung kayo ni. Ay, di ka nang ganiham, bitaw, tinood lang ka nang wakoy kauban. Oh, siya mo! Sakto kayo! Dire niya, ang gusto na ako, baka nang ngita ko lagi ko blacky, lagi niya. Oh, sakto kayo! Bayaran naman ako. Oh, ganun. Bayaran ako. Ah, naghan ko kwarta. 10K. 1 hour. Okay niya. Adi ko kay manglimpyo pa ko kay hugaw kayo palibot sa tuang swimming Sige na, pool. okay, wabit to ka nang, wapala ko. Ano ko na ako katilaw ka nang kwan ba ka nang. Sako. Di ko ganag insing. Ay, ako ganahan mong ko. Aw, sila. Dili. Wa ko'y labot. Saka na. Awa ko'y labot. Ano to? Ayaw. Tama. Wabit to, wabit to ipaw, wabit to, wabit to, makakita. Hindi na bakit. Hiningal ako third shot ba? Di ko ganag pinsing. Ay, di, ako may mudala. Ako may mo. Ha? Ako mo alam ba? Ayo lagi. Sige na. Ayo. Di lagi. Ayo lagi, bro. Baka ka mo may mo. Brad, ayo lagi. Mulubot na ko sa kuwa. Oy, daog pre. Brad. Ay, daog na, daog. Ayo. Brad. Ayo, Brad.